Uy, bagsak na pod ka. Nga wa ka man intaw na parehang bitoy nga nagsigil ka-honor. Dili siguro maayo nga itandi ko ni mong bitoy tayo, oy. Kailain-lain ba yung sitwasyon? Muraso na po ka. Dapat lang. Nga naman ko no. Kay Bright ba ito yan tatay kumpara nimo? Ay, Pre, nakoy pangutanan nimo ba? Ay, unsa man sad na, pre? Di ba Bright man kag-English no? Ay, di kayo, pre, oy. Sakto-sakto ra gud. Kay unsa man din ang imong pangutana? Unsa ganito yung English ng pagkaon, pre? Kuan, pre, kanang food trip. Sure ka, pre? Lagi. Unya, pre, kanang mukatawa ko. Ay, siyempre, lap trip. Kanang magpa-music ko, pre. Sound trip. Bright na dyan mo, pre, no? Natubag mo dyan mo akong mga pangutana. Unsa ba may pangutana nimo, pre? Kuan, pre, kanang unsa yung English akong naong? Ay, wali kakabawa na, pre. Wa lagi? Kayon sa man pre. Ay, unsa pa? Bad trip. ay, Nay, tinuotod na nga first love never die. Unsa pa? Nay, tanawang amahan mo. First love na ko na siya. Karon, buhi pag yung panuway. Ay,